Mga igsuon, karong adlaw ang gisaulog nato ang Domingo sa Pentecostes. Ang Espiritu Santo mao ang bunga sa kadaugan nga naangko ni Kristo pinaagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Ang pagkunsad sa Espiritu Santo dili gayud di ay mahabulag gikan sa Pasko sa pagkabanhaw. Apan nganong kinahanglan madawat sa mga tinun-an ang Espiritu Santo. Sa panlantaw ni San Lucas, kinahanglan nga madawat nila ang Espiritu Santo aron sila makasulti ngadto sa tanan sa tukma nilang pinulungan ug sa ingon masugdan ang misyon sa simbahan ngadto sa tibuok kalibutan. Dili lahi ang gisulti ni San Juan, apan gisulti kini niya sa laing paagi. Ang mga apostoles didto sa lawak sa itaas, kinandaduhan ang tanang mga pultahan kay nahadlok man sila sa mga Hudiyo. Nangahadlok sila ug ang ilang kahadlok makatakod. Nagpamati sila sa matag kasikas sa gawas sa balay. Nangahadlok sila nga dakpon. Sa kalit lang mitungha si Jesus sa ilang taliwala. Ang kalinaw maanaa kaninyo. Ang kalinaw maoy labi nilang gikinahanglan niining mabalak-on nga kahimtang. Nahipatik pa sa lawas ni Jesus ang mga timaan sa iyang pagpasakit. Mianha siya, buhi ug mas kusgan kaysa kamatayon. Ang mga pultahan nga kinandaduhan, wala na mahimong babag sa iyang misyon. Dili natakna sa kinakaugalingong kahadlok. Karon maun ang panahon sa pagtugot sa Espiritu Santo, sa paggunob sa tanang babag, ug pagdala sa simbahan, ngadto sa unsay gibutan sa Dios niini. Ato kining pamalandungan. Imo bang gitugutan ang Espiritu Santo sa paggunob sa tanang babag, sa ingon ikaw mamahimong usa sa mga instrumento alang sa kapadayunan sa misyon sa simbahan? Palihog manindog atong awito ng awit sa pagsugod.
Sa ngalan samahan, ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo managan ninyo. O igsoon maghinulso kita sa ato mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga isa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kugdako yamot sa unahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nga muyo ako kang Santa Maria kanunay ulan sa tamang anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon aron ninyo kong iampo sa Ginoo nga aton Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makahagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Magampo kita. O Diyos, ihatag sa tibok kalibutan ang mga gasa sa Espiritu Santo. Padayon na pagbubukaron sa mga kasing-kasing sa mga nagtukanimo. Katong mga gasa nga mong gihatag sa pagsugod pagwali sa Ebanghelyo. Pinagi sa mong Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo, diya sa kayo sa Espiritu Santo, Diyos ang tud sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo malagtigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may dahunog gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin. Ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila og daw mga dila nga kalayo nga nalugdon diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misulti sa nagkadainlaing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem may Hudeo nga relihiyoso kaayo nga gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanugok sila ug labihan nilang katingala kay ang tagsa-tagsa ka mga magtutuo nagsultiman sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa, sa dakong kahibulong miingon sila, dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasultiman sila sa atong tagsa-tagsa kapinulungan. Dinhi kanato may taga Parsia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Punto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug sa mga dapit sa Libya, duol sa Cyrene. Ang uban kanato taga Roma nga mga Hudiyo o mga dili Hudiyo nga nakabig sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Ug may pipila pa kanato nga taga Krita ug Arabia. Apan bisan pa niini kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa kapinulungan mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo'y padala ang imong espiritu ug bag-oha ang naong sayuta. Ang imong espiritu ug bag-oha ang naong sayuta. Daigang Ginoo kalagko o Ginoo akong Dios, dako gayud ikaw. Pagkadagan sa imong mga buhat o Ginoo, uno
iyang ginawa, mga matay sila. Ug mobalik ngadto sa abog. Sa imong pagdala sa imong espiritu magama sila, ug mabago nimo ang naong sa yuta. Dunta sa gihapon ng himaya sa Ginoo, ug malipay ang Ginoo diya sa iyang mga buhat. Makabay mo tunta kaniya ang akong sugilon, maglipay ako diya sa Ginoo. Kinatlogikan sa ulang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa kinahanglan hibaloan ninyo nga ang tao nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus o walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo gawas kung manduan siya sa Espiritu Santo. May nakanalai mga hiyas nga espirituhanon, apan maorang espirituha ang naghatag niini. May nakanalaing paagi sa pag-alagad, apan maorang Ginuuha ang gialagaran. May nagkanalaing katako sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag og katako sa tagsa-tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag usa gihatagan og pipila ka ilhanan sa presensya sa Espiritu alang sa kayuhan sa tanan. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, apan usara ka lawas bisan kung nakanalain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi kitang tanan mga Hudiyo o mga dili Hudiyo, mga ulipon o mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu o gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaakin ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan.
Sa pagkagabi na niadtong Domingo nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak o gitrangkahan nilang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudyo. Unya mito nga seso sa taliwalaan nila og miingon, mainyo untang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya sa Jesus mingon kanila pag-usab, mainyo untang kalinaw. Ingon nga gipadala ko samahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug niya, gihoy pa niya sila og giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasaylo ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili nyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag natong tanan. Atong gisaulong karon ang Domingo sa Pentecostes. Pentecostes gikan sa pulong Latin pente, nagpasabot 50 kaadlaw human sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Human siya mabanhaw ang atong Ginoo misaka sa langit, apan sawa pa siya mobalik ngadto sa samahan, aduna sa gisaad sa iyang mga tinunan, yang gisaad sa iyang mga apostoles. Ipadala ang Espiritu Santo samahan, pinagisanag. O kining Espiritu Santo, magauban kanila, magatultol kanila, magagiya kanila, magadasig kanila, mag-init kanila. Nganuman, kaya doon na siya misyon, gisangon kanila. Gani, mingon siya, ayaw ka mo panglakaw. Hangtod nga inyong madawat ang Espiritu Santo. Kaya lagi importante kaayo ang Espiritu Santo diha sa ilang pagtuman sa ilang misyon sa pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan. Miabot ang panahon sa Pentecostes, ilang nadawat ang Espiritu Santo ug niadto isangkapan na sila sa Dios, sa Ginoo, sa inagiban nga sila makahimo na gayon sa pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan sa wa na'y kahadlok, wa na'y kahingaway kabalaka. Mga igsuon, kung atong gipaminaw pag ating mga pagbasa, managlahi ang paagi sa pagdawat sa Espiritu Santo sa unang mga magtutuo o sa iyang mga apostoles sa atong Ginoo. Apan maorang Espiritu Santo kining ilang nadawat o maorang mga gasa ang ilang nadawat gikan sa maong Espiritu Santo. Ang matag-usa kanato pinaagi sa sakramento sa bunyag na kadawat ni maong Espiritu Santo o maura kini Espiritu Santo ang atong nadawat. Nadawat nila kini sa paagi nga lahi sa atua, apan maura kini Espiritu Santo nga atong nadawat. Gilig-on kini pinagi sa sakramento sa konfirmasyon. O galang sa mga kaparian sa espesyal nga paagi, ihatag kanila sa Dios ang Espiritu Santo panahon o diha sa sakramento sa ordinasyon pagkapari. Mga igsuon, ani anak nato ang Espiritu Santo, ang angay buhato nila sa tao, unsaon pagpalihok tini mga Espiritu Santo, unsaon paglihok sa tao nga ang Espiritu Santo sa tinuod kayod muabag ug mugiya kanato diha sa tung pagsangyaw. Mga igsuon, ang pagsangyaw sa mayong balita, wala ka na muhunong
human nga matay ang mga apostoles o ang unang mga magtutuo, kundi nagapadayon kining buluhaton sa pagsangyaw hangtod sa atong panahon karon. O kita mao ang bag-ong mga magtutuo, mao ang bag-ong mga tinun-an, mga bag-ong mga apostoles, mga misyonero, mga magsasangyaw sa mayong balita sa kaluwasan. O sa ato nag-ingon, gisangkapan na kita nining maong Espiritu Santo. Busa atong gamiton kining maong buluhaton ning misyon. Kaya lagi sa musugot kita sa marili ingon sawa kita makakita ning maong buluhatuna. Kaya alang ka nato igo na kita nabunyagan, nakonpirmahan, nahimong Kristiyano, nahimong Katoliko. Apan atong nakalimtan nga aduna pay dako kayong buluhaton ang usa ka magtutuo. Sa unsa pagi kita makasangyaw, makapadayon nining buluhaton sa pagsangyaw ug sa pagpangalagad sa Ginoo. Mga igsuon, ang simbahan gipagkasama kini sa usa ka lawas sa tawo nga adunay daghang mga bahin sa lawas. Aduna kitay kamot, aduna kitay kitiil, baba, dalunggan, ilong, mata, o kining mga bahin sa tung lawas, adunay tagsa-tagsa nilang mga buluhaton. Aron nga ang lawas mulihok, aron ang lawas mabuhi. Kung mag-iskot kitang atong pagkamagsasangyaw, dili managsama ang paagi nga gihatag kanato sa Dios nga kita makasangyaw ug makaalagad kiniya. Managlahi ang paagi nga iyang gihatag kanato. Apan kun ang matag usa mulihok muhimo gayud sa iyang misyon nga gisangon sa Ginoo, tinabangan nilamdagan sa Espiritu Santo, makaingon kita nga ang tibok lawas, ang tibok simbahan milihok og nagapadayon kayo tinuray sa iyang buluhaton sa misyon o pagpangalagan. Mo na hinungdan bisan panahog misa, dili mahimong tanan mo ay mo preside sa misa. Dili mahimong tanan mo ay mo basa. Dili mahimong tanan mo ay mo salmo. O ka mo doyog, o ka mo kanta, mo unas mga kanta. Ang matagos sa adunay atong buluhaton, apan kining tagsa-tagsa na itong mga buluhaton ato kining gihimo, gisubay na ito kini, mahinungdan nga nahimo na ito ang sa kasaulugan sa santos nga misa. O ingon usab nini mga igsuon ang atong pagkasimbahan, o ang atong pagkasakop sa simbahan, ang matagos sa adunay iya atong mga karisma, mga abilidad, mga talento, gamito na ito kini. Dinasig sa Espiritu Santo aron magapadayon ang simbahan sa iyang buluhaton sa pagsangyaw o pagpangalagad sa iyang katawhan. Nahilumdum ko ang buta kadug na pamuning istorya dito ko sa Davao, nagawali ko susamang utang, may tungod sa Espiritu Santo, may tungod sa mga gasa nga gihatag nato sa Dios. Humas misa adunay sa katigwang midol nako, Padre, unsa man ako pagpangalagan, pagsilbi nga asa kong pagpamalan wa magsugi abilidad. Kung mag-iskot o basa, di ko makabasa, Padre. Kung mag-iskot o kanta, di ko makakanta. Samot nagdoyog, di ko kamao. Niya akong giingnan, nanay, kay tigwang naman siya. Masa ba di mahimo ni mo alang simbahan? Masa mahimong ka na bang mo trabaho? Alang ka, kanang mahimo ni mo. Unya mingon siya, dapong komedya. Tingali, Padre, maramadi ako mahimo pagpanilihig. Kung kong tubag, maunay, gasa nga gihatag kanimo sa Ginoo, gamitan na alang sa simbahan. Kay dili tanan mahibalo, dili tanan makamao manilihig. Mga igsuon, ang matag usa gihatagan sa Ginoo sa gasa. Kaya kita mahimong makapangalagan sa simbahan, makapadayon ni bulaton sa pagsangyaw, apan
anak-anak ka na ito pagdiscovery unsa kining mga gasa o ka grasya, karisma, abilidad, talento nga gihatag ka nato sa Dios aron kini atong magamit alang sa atong o sa iyang katilingban. Atong tanawon, aduna gayo gasa ang tao. Doon na magnigasan ng Petromax, tao pa ka. Aduna gayo kita'y gasa. Apan wa na nato kini tanawa, wa na nato kini makita, wa na nato kini pamalandugi kayo nga aduna kayo kita'y gasa. Ato kining gamiton. Kunya ba dili nalisod kini paggamit nato nga naman kay kini gipasibo usab sa Ginoo sigon sa abilidad nga ato ra usang mahimo. Nga panalitan ko ng akong abilidad mao ra gayud ang pagpanilig. Hala gamitan na. Di ba perting limpyuhan atong simbahan? Tanawa tong uban nga di ka mao manilig bisag nanay tais at tubangan alakangan lang jud. Nga naman dili mahibalo manglimpyo. Mga igsuon ang Espiritu Santo nagahatag nato sa mga gasa. Gamito nato kini aron mapadayon ang iyang buluhaton sa simbahan sa pagpangalagad o pagsangyaw. Apan unsa kining gasa nga gihatag kanato, kita na ang modiscover dinhi diha sa atong kaugalingon. Aduna kita'y gasa. Unya kung nakita nato kini, gamito nato kini alang sa katilingban, alang sa simbahan. Di ba mulihok ang tanan? Nga naman, aduna may gasa ang matag usaha. Apan tungod kay wa nato makita nga aduna kita'y gasa alang sa katilingban, alang sa simbahan ug ato kini magamit alang sa katilingban, mainungdan nga ang uban ang labing daghan. Tingali makaingon kita, ang labing daghan ora lang nagtan-aw, nagpaabot, wa sila gibuhat. Apan kun ato gyud tan-awon pamalandungan, dili gyud mahimo mahitabo nga walay gasa nga gihatag kanato sa Dios sa Ginoo. Gamito nato kini alang sa pagpadayon sa bulaton sa pagsangyaw pagpangalagad ug makita nato nga kung may tabuhi kining atong katilingban pagkakaroon mo samot pa kining kabuhi. Kaya ang matag usa milihok naman gayud dinasig o giniyahan sa Espiritu Santo. Palihog manindo. Ato ipanayag karon ang atong pagtuo kitang tanan. Nagatuo kami sa Diyos sa ngamahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa Ginoo sa Kristo ang bungtong anak sa Dios. Yan ang samahan sa wala pa'y katuigan. Diyos ikan sa Diyos, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Diyos ikan sa Diyos nga matuod. Yanak tay binuhat usag kinaiya samahan. Pinagi kanya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan. May kanhaog sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo sa nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa wahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. O ang iyang ngirian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang ginugang maghatag sa kinabuhi. Nagigikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba sa gihimaya, o misulti pinagis sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko nga apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabuniyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa amabot nga kalibutan. Amen. Kaya gihatagan man kita sa Dios sa gas sa iyang kaugalingong kinabuhi, pinagi sa pagkunsal sa Espiritu Santo,
Mudangop kita karon ngadto kaniya uban sa mga pag-ampo nga dinasig sa Espiritu Santo. Mutuaw kita sa pag-ingon, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, pamatiya ang among pag-ampo. Alang sa tanan nga gilig-on o gisilyuhan sa Espiritu Santo, nga kining maong simbahan may usa isip usa kalawas nga may daghang bahin, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pag-ampo. Alang sa katawhan sa tibuok kalibutan nga wala pa makaila sa Dios, nga ang espiritu sa kamatuoran nga gisangyaw sa matag nasod, magabag-o gayod sa dagway sa kalibutan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pag-ampo. Alang sa mga anaa sa kahimtang sa sala, nga ang espiritu sa kadait maghatag kanila kadasig aron makatagamtam sila sa kapasayloan sa ilang mga sala, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pag-ampo. Alang kanato nga nagkapundok sa pag-ampo, nga ang espiritu nga maoy maghimo nga balaan sa atong eukaristikanhong mga gasa, magalig-on kanato, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pag-ampo. Alang sa mga kalag nga nangamatay ilabi na katong atong gipahinungdan karon, nga mahingpit sila diha sa kinabuhing espirituhanon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pag-ampo. Pagkagaw mga Diyos, dawata kini mga pag-ampo gikan sa katawhan nga giusa sa Espiritu Santo nga kanunay nagapuyo sulod kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon pag-ampo kamaron ng ako ganyong sakripisyo dawato nuta sa Diyos samahan magkagahom sa tanan. Itugot Ginoo nga ang Espiritu Santo sumala sa sad sa imong anak magdugang pagtulog ka namo bahin sa misteryo nining sakripisyo o magpanayag ka namo sa tanang kamaturan pinagi sa maong Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan Diyos nga tunhay makagahom sa tanan. Ang agmatarong gayot nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. O nga magday kami kanimo sa dugang kasadya. Kay karong adlaw gihatag mo ang Espiritu Santo kanila nga gipili mo nga imo mga anak nga sinagop pinagis pagpakikambit tila sa kinabuhi sa imong bugtong anak. Og sa ingon imong hingpit ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Nining adlaw sa pagsugod sa nahimugso nga simbahan, gipadayag sa imong espiritu ngadto sa tanang katawhan ang usawg matud nga Dios o gihimo niya nga gikan sa daghang pinulungan sa mga tao mayus ang tingog sa pag-ila sa usa lamang kapagtuo. O busa taliwala nining kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagsadya ang tibok kalibutan o guban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang way hunong nga pag-ingon. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos nining mga gasar may mo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuasig pa ug mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nining adto sa iya mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyong nga tanan ug kana kay kini mao nga akong lawas nga itugian alang kadinyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usam. Mihatag nining adto sa iyang mga tinunan o miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Iso Kristo, nagahalat kami kanimo, amahan, inigpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Christian Vicente among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinamdami sa mga among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw silaw gang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dana silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikaming tanan, imo kaming ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy kaong daigon ug amoy kaong nga himayaon. Pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinagi kaniyawan kaniyang diha kaniya, ihatag na kanimo makagahom nga amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pero mag-aampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitunlog kanato sa atong manunopos.
Mangayo kami kanimo, Ginoo, amo kaming luwason sa tanang dautan. At agi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among banunobos. Yesu Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw kayusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manahagan ninyo. At ipakita ang atong paginigsunay, panadayat manahagan ninyo. Kiniwang kunaro sa Diyos, ginagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit, alang sa bangkete sa Ginoo. Inudliakwangin mo kalawat kanimo, panipamulong lamang, ug mamaayo. Naghatay ka sa imong simbahan sa mga gasa sa langit. Bantay ang grasya ng imong gihatay. Itugot nga magtubo kanuna nini kanamo ang gasa sa Espiritu Santo. O magdugang pagpulos ang santos nga kalawat, alang sa among kaluwasang tunhay. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod alang sa pahibalo.
Pahibalo sa tanang mga lay ministers nga wala una kitay meeting karong bulana. Salamat, LLM President. Adunay Life in the Spirit Seminar nga pagahimuon karong June 1 and 2, Sabado ug Domingo dinhi sa atong simbahan. Alas 8 sa buntag magsugod. Gidapit ang mga mahigugmaon sa charismatic movement sa pag-apil. Alang usab sa tanang altar boys, aduna kamoy meeting human sa second mass diri sa kumbento. Salamat. Happy Pentecost Sunday kaninyong tanan. Naigamay na tong pahibalo apan sa dili pa ang pahibalo. Karon nga natapos na ang atong piniliay. Congratulations ngadto sa mga napili o kadtong wala masakay panghinaot sa sunod. Hinaot nga kadtong nangapili nga mga opisyalis sa atong lokal o nasyonal mo focus na on building instead of destroying. Pagtukod dili sa paguba o musubay ta sa dalan sa kalinaw o sa panaghiuliay imbis sa pagpabilin sa dalan sa pagpanimalos o pagbahin-bahin. O hinautunta nga niining kapistahan sa Pentecostes, ang Espiritu Santo muhupay niadtong mga nakadaog o katong wa makadaog o mogiya niadtong mga mananaog o magtinabangay ta sa pagpadayon alang sa kalambuan sa atong lungsod, probinsya o sa atong nasod. Busa mao ni atong pag-ampo karong adlaw nga mo kunsad unta ang Espiritu Santo kanatong tanan nga nagkinahanglan alang sa atong katawhan o sa atong nasod. O karong umaabot Sabado, Pitsa 25, walay schedule sa bunyag dinhi sa parokya tungod kay piyesta kana sa atong cathedral sa Diocese sa Talibon. Ang mga kaparian mo tambong sa Pontifical Mass dibto. O kung adunay magpabunyag, palihog pahibaw-a nga pagka-Domingo na sunod adlaw mao ang schedule sa bunyag. Mao gyapong orasa sa regular schedule sa bunyag matag Sabado. Pero iuswag na to pagka-Domingo na, Mayo 26. O aduna usab kitay pagahimuon nga balay alang sa Kabos karong umaabot Sabado adto sa Barangay Larapan. Busag gihangyo ilabi na ang mga kaigsoon nato sa Larapan kung makatabang ta sa pundar o paggama niya ng balay uban sa team nga tighimo mutabang ta nya kadtong moadto didto magtapok ta dinhi sa kumbento alas 6 sa buntag. So kadtong gustong mutabang anhilang mo sa kumbento. Salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ato nagikahalad ang santos nga misa tungdad-on ang gugmaw kalinaw ni Kristo.